Mga bakunang gipamalita sa private sector alang sa ilang mga empleyado gisugda na pagpanghatag kaganiya samtang ospital migamit nag high-tech nga sistema sa QR code sa ilang vaccination cards. Ang detalye ni Nico Serino. Dagsa kini mga empleyado sa lain-laing mga kompanya sa Project Bakuna sa grounds sa UCMed. Sila ang target mahatagan sumabot 8,000 doses sa Sinovac. Ang mga bakuna gipalit sa Cebu Filipino-Chinese Chamber of Commerce pinaagi sa ilang mother organization sa kauluhan. Parte kini sa 500,000 doses tanan nga gipalit sa private sector nga nipirma og tripartite agreement alang niini. Kaganiha gipangunayan ang vaccination sa kadagkuan sa Chinese consulate, opisyales sa ospital ug sa chamber. So that we can help the economy. Yeah, so we can vaccinate as much economic frontliners. Target sa maong site, makabakuna og 50 ka mga tawo kada oras sulod sa duha ka semana. We should vaccinate everybody, no? It's to prevent the deaths and the losses from COVID, from the pandemic. High-tech sab ang system sa maong vaccination site. Gikan sa pagsud sa mga pre-registered vaccinees, QR code ang ilang gamit. Ang ilang vaccination card may special sab nga QR code nga kung iscan, ipakita ang database sa ospital. Human sa second dose, may option sab ang vaccinee nga mobayad og 100 pesos alang sa kalidad nga PVC ID card. Mugawa sa among database. And then sure gyud nga tinuod diri jud ka na vaccinated. Na verification, so when in the airport, anybody or the port scan nila, they can see nga tinuod yun na vaccinated na ning individual. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.